Kaino, nupi ka dahil sa ngapaya ha? Nang nupi ka sa ngapaya ha? Ha? Kaino ha? Nang nupi ka sa ngayon nupi siya. Nang grade 2 bro. Ha? Nate ba? Nupi ka dahil sa ngapaya bro. Nang lengon no sitrira. Ha? Nate me. Nang sa ngayon kaino? Hayro habi ne. Hayro habi ne. Nang lengon no sitrira tra. Ha? Ay ni. Ay ni ko to ni bro. Ano ay kuya ba ni? Boy, kenapa nolangnya itu, Bo? Tuan tu binu. Ima, Noisy. Hey, saya tu kaya mana? Cingna ba kuida bani haiba. Noisy, cingna ba yang kuida bani? ay ka da mana sangak pani. Nang na irang tog danam. Mana hita sang pa ya bro. Imong nga sida makoy na sumay to bose, lekay mang na bani. Kana di, matamang na bani. Kay na ka thokse. Okay na kasi kana no lay pare bro. Holo. Namdar hong ada. Payo. Chalo. Namdar hong. Mia. Ho. Mas ho.